Ano da boy? Mga lupin mo sila. Kani dayon. Oh. Naasag ko na. Oh, ang ganito lang. Arayan kani dayon. Tira tag ko ng Tulubor, pwede tulubor. So, yung naani ra mong style, no? So, guys, magsugod na ta sa ato ang last big boxing, guys, no? Kaning Coryza o booster sa atong Gumboro. Let's go! Mami! Hold! So, among buhaton, guys, is ana, si Bila. Mao na diha. Ay mo kabalaka na orang manok, guys. Safety ra na sila, no? Experience na namo dire. So, una namong itira is kane ang ato ang Coryza dire sa breast, no? Oh. Naasag ko na. Oh, ang ganito lang. Arayan kane dayon. Tira tag ko ng Tulubor, pwede tulubor. So, yung naani ra mong style, no? Utang. Popod ko ya panoy. Oh, dara. Diri ka, diri ka. Ay, asa. Ay! Para gudi? Kuha. Publo. Isa. Nakakpa man? Isa na, dada yan. Pansa din na. Para ilang vitamins. Sikilaw. Nawagi mo nalima. Dara siya ako na. So guys, amo lang yung tiwason re, then let's go. Tanaw Zak. Tanali Mahayag. kaya. Ha? Ano ba? Ano oh. Dara. Dire ba? Hi guys, tiwas gyapon ta dire. Dali ra ta kay daghan ta, no? Barili team. Daddy Kibin. Daddy Kipoy. Nakatakas oh. Mas dali ning ani oh. Tulo? Tulo? Dito sila pod Kuya TV ni mo Juhe. Oh, sila man atong team Barili. Bulga. Kabog sa ba tulo kabog dak pa. Yo. So guys, nahuman na ta sa ato ang mga vaccine dire, no? Coryza og atong Gumboro, no? Na kuha na to, mo na tong last vaccine sa atong batch number 6, no? 6 weeks na niron sila, no? Let's go. Og thank you so much. Happy farming. Pakita Bila. Bila.